na ay famous nga panultihon nga nag-ingon familiarity breeds contempt. Nakasabot mo ana? Wa saan mo kasabot? Ang binisaya ana murag kung daghan na kag nahibaw-an sa usa ka tawo labi na siyang mga kagahapon o mga binuhatan musugod na ka og kadili makadaig niya musugod na kag saway or tamay nana nanglitan kamo pirmi na mong musimba dinhi nya 5 ka tuig na tang kuyog-kuyog tanawa di ba daghan na mog mga gihunahunang dili maayo nga rinako labi na gyud sa mga lectors mga sakristan kaning choir lay minister ana og sa mga staff dinhi nga sige yung kuyog nako awa di ba na sila gipanghambit may bitaw na father pero secret ana sila nya ang ilang mga naong ana kanang uga di na kayo mutagad pero kana mga bisita dinhi so pa picture gina pa dir picture pa dir so magilak-hilak pa pero magsige na gani kuyog magsige na mong kahibaw nya do na mo nahibaw-an sa ako mga sinultihan ug mga binuhatan na mosogod sa gagawin na ayon tawanan ana bisan sa atong relasyon sa Ginoo kinsa may di na gyud kayo mutahod o Ginoo kanang gasigig simba ang number 1 ana ang pari kanang gasigig misa kami oy kasagaran namo di na mutahod o Ginoo mas mutahod mi sa obispo mas mutahod mi sa mga kardinal sa mga santo papa o sa mga bright kay nga mga pari kanang tag-as kay mga achievements mga doktor ingon ani nindot kay nasuwat nga mga libro mga theological philosophical theories mas mutahod mi ana mas muhanga mi kaysa Ginoo mismo kita ba kita nga sigig simba di nakita mo tawad pero kanang panagsara makakita Ginoo sama na mga adik kana mga palahubog kana muhilak na kana mga prostitute muhilak na inigsod og simbahan kanang maka-experience sila sa gidawat sila sa misa gi-appreciate sila gitagaan sila pasaylo muhilak na pero kita nga pirmi dinhi na hilak pa ibao mao na si Hari David sa unang pagbasa primero suod kay sila sa Ginoo salig kay siya sa Ginoo niabot ang panahon nga kuan na gyud kay siya kanabang gi-blessed gyud siya mayos Ginoo ba daghan na kay siya mga sundao lig-o na kay niyang gingharian nibuhat siya usa ka desisyon nga wa gisugo sa Ginoo niya ang paghimo og pag-ihap sa mga tao sa Israel aron pagsiguro nga lig-o na gyud kay siya mura bag iyang gi-check ba iyang gisensus kon lig-o na bagid siya mao tong pagsulti nga naay 800,000 ka mga sundao dinhi sa tong dapita nya naa say 500 ka mga lig-on nga mga lalaki aning dapita assured kay siya may ganis David na kaamgo dayon ay nganong anhimang kumusalig aning mga lig-on kaayong mga sundao nawa man pagsalig nako sa Ginoo Lord nakasaha ko nimo kay giingnan man siya sa Ginoo nga nganong giihap man animo wa kay salig nako di ka motuo nga bisag 30 ra ka buk imong sundao pwede nimong buntugon ang 30,000 ka mga kaaway di ka motuo nga bisag ikarang usa makabuntog kag 10,000 ka kaaway basta sana kuyog kanako may gani kay nakabawi si David 40 niyang basol 40 niyang hilak o gidawat niya ang silot sa Ginoo kana manggong ato na bitang awayon ang tao nga suod nato anha sad ta makaamgo kun moabot ang silot
bunga sa atong pagsalikway anang tawhana. No? Para na bang bana mo salikway sa asawa, mo adtos kabit, kay lami lagi tong kabit. Lami man ginang kabit, ingon sila. Wa mo kasuway na. Bisan asawa mo adto sa laing laki, kay lami lagi mo hikap-hikap ning lain. Kana naman ka nang hinikapan ning usa dapuol na iwakli na malangay na nimo. Asol pero katong bagong hinikapan labi nagmanguros daan. Kana bago ba? Pero tanawa inig resulta sa maong sala. Di ba maghilak-hilak ka? Daghan na kayo kailaw Pagka-paralyze gyud, di naman natagdos kabit. Or kung tagdon pa mas kabit, labi nagnahibaw na siyang hapit na siyang matay, patawag na pari, mumpisal dayon, ilak-hilak pa di, dako kay kugsa. Ako sa kuna may man ka, kay nakatilaw ka. Karon basol-basol dayon ka. Basta hapit na matay ka nang, cancer na, stage 4. Sos, hila ko kupot pas liog pare, inig paduol na to ba, kay hinay na makigtingog, igana, mukupot pa na ko, mamatay ang tayo ani, mamawi pa, pero anha dyan ka maghilak, niya ka na, wala na siguro, although sa atong doktrina, moingon man kita mapasaylo ng imong sala, pero ang Ginoo nagtanaw kasing-kasing, og hardened sinner dyan ka, naagi silot. Silutan gyud ka. Parehang David bisag gahilak na siya, gisilutan gyud. Muna sa may atong buhaton, una sundo nato si Jesus. Siya ra man atong model. Ikaduha, sundo nato ang mga santos, labi na gyud ang mga apostoles, sama nila ni San Juan Bosco, San Vicente Ferrer. Nakasinati silang mga pagsalikway, kay doon naman sila mga bati nga backgrounds. San Vicente Ferrer na igo ni siya sa katong kagubot sa pag-ila o kinsay tinuod nga Santo Papa. Uwaw po to siyang bahin. San Juan Bosco, daghan po siyang bati nga background, tungod siyang kapobre. Pero unsa may gisunod nila si Jesus nga mipadayon sa iyang misyon bisan pag naay nagsaway niya, naay nagsalikway niya, nipadayon siya sa paghigugma sa misyon nga gihatag niya. Tudloi ang mga tao, tanang mga tao tudloi gyud, bahala nagmusalikway og mudawat nimo. Ayaw pagpili, sige hilag yung tudlo. Nyag naay muduol nimo nga naay masakiton, pandungi lang yapos kamot mo nang si Jesus bisag gisalikway dito sa iyang lungsod, naaman say pipila nga mituon niya, miduol, iya gyapon gipandungan, naayo gyapon, wa mingo si Jesus pamahawa na mo, wa mo mudawat nako. Iamong tamuan na mga buangon diha, ipakita na ko nga wa jud koy ayohon dinhi. Wa oy, sige lang yapon ayo, sige lang. Mo na kamong mga asawa isalikway mo sa inyong bana. Adto nas kabit, padayon sa imong pagsulti nga sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos. Sa naisumpay na? Sa kahamugaway o kapitos. Sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato, di gyud ti kabiyaan, animala ka. Okay, na animal naman na. Nibalhin naman nga to spikas. Mo man mga animal. O gasa tong lami, adto man nga to magpunsisok. Di ba? Na animal pa narong imong bana, pero ikaw nagpabilin kang mahigugmaon sa mga animal. Di ba? We can also love animals. Di pwede. Pwede higugmaong animal, dili. Pwede, oy. Nagiuban karon mas pinangga ang iring kaysa bana or sa asawa, mas pinangga ang iro kaysa gidikanan. Namgani uban mas pinangga ang ilaga. Mas pinangga ang bitin. Ang iya bang pet ba? Bitin, kanang mga buaya, mga ilaga, mga tanga, kana bang mga exotic ayo ba? Pero depende sa imong gimahal. Higugmaa lang na.
Nya ikaduha, kung kita sad mao'y gitagaan og nindot nga pagtagad, pariha ni Hari David paningkamot sa pag-renew sa imong gugma ni ining tawhana. Kana bang murag niugana ang imong paghigugma niya, murag common na lang kaayo, murag familiar na lang kay nimo siya. Renew your love to that person. Unsaon man sama sa atong relasyon sa Ginoo, kada misa mo renew gyud ta. Unsaon man ilha nga dili gyud ta worthy sa gugmas Ginoo. We are not worthy. Mo na idayon natong kalawat, Lord, I am not worthy. Dili ko angayan. Mo na aron ma-renew. Giko na be. Lingi ako no inyong tupad. Ingna ko no, angayan kang mudawat o Ginoo. Ingna sa imong binuhatan, angayan kang mukaon o Ginoo. Ha? Di oy. Kanang gibuhat nimo sa imong buhok nga imong gikuluran nga wa ka mananghid sa Ginoo. Kanang imong kilay imong gikiskisan kay wa ka mananghid sa Ginoo. Kanang imong naong imong gipaputi og maayo bisag lagom na wa ka mananghid sa Ginoo. Nagpalaygit ka, nagpuyo-puyo ka kaniadto nya karon bag-o pa mong ikasal nya namsikag panglibak. Sige kag panaot, hasta pari, imong daoton. O na gani kay palit-palit og slat. Nya angayan ka mo kaos Ginoo. Basig dili. Renew. Di ba? Nya unsa may sunod? Sunda siya. Ingna ang imong buhat ug ang imong pulong mao'y akong kaluwasan, buhaton ko ni. Pasabot ako sang higugmaon ang ni-reject nako. Ako din sige man jud kog expect nga kining 181,000 ka subscribers sa atong YouTube channel mamalit ginig slot. Naaman na sa akong hunahuna. Pero abi ninyo, ang mopalit portirag yung jutaya. Pero angayan ba kong magmahay? Dili ay. Ako ragyapon mong higugmaon tanan kay mo palit ragyod mo sa madugay sa madali. Di ba? Tanawa, di ba pila na atong update ron. Dipindi ra man is Ginoo giyang tandugon ang kasing-kasing. Ang atong unahon taning atong special slot Healing Joy of Santo Niño kay karon na ra balaning Sabado kutob. Pila na lang kaadlaw? Marta, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Upat na lang da karon. Pila na itong halin niabot na 13,340 ka slots, 11,660 na lang ang nahibili. Pakpak punaan sa nig mga 5,000 ka slots karon, awa na gamay na lang ni tingali. Hindi na nga para nang ako pangandoy na sa pangandoy lang nya naatay 50 slot challenge na nasadtay na dawat nga 105 ka 50 slot challenge tag 5,000 each. Di ba? So, liba ginako aning Ginoo. Paspasin ninyo palit kay upat na lang kaadlaw aron makadawat mo sa Healing Joy of Santo Niño. Yes, murag familiar na kayo ni mga slots. Pagbaligya na ko atong slot sa Kapilinya, katong Mother Mary's Healing and Deliverance, pastang daghana na malit doon pusot-pusot, tag 1,000 pa ganito. Pero karon 100 ito ibaligya, hapit wa na mo palit kay ano man, familiar, no? Familiarity. Sige lang. Pero ang Healing Joy of Santo Niño, pirmi baya ng bag-o. Wa baya na gibaligya sa una, wa baya na nato gi-offer sa una, no? Mo ni atong sintro karon niya gahisgot sad may gabi nga nindot sad unta og naay litson kay manghatag man ta og pack meals karong pizza 3 inig human sa atong sinulog siyudahon manghatag tag pack meals wa ta kahibaw kon paigo ba or dili ang atong giandam kay ubay-ubay maginang tao tingali kay gabi gasugod nag-blockings diha
daghan makintao nga duha ra to ka buok barangay ang nagpractice, unsa na kag mangabot na ning 5 ka barangay, malusno gining atong San Vicente Ferrer, no? Pero igilang hala nila asa na sila manungtong, ila nagubang ato mga koral diha. Magplano may manghatag tag pagkaon nya ikaduha hatag sa tatag litson. Naamang ko'y mga kaila nga ako ginang daog-daogon og pangayog litson, di man sana silang balibad. Pero karon akong i-offer in public, kinsa ninyo mo donate og litson. Ipadalang din ang ato rong presyo sa litson nga igo-igo sa gidakon naa sa 15,000. So ayon nila mo paghago og pahimog litson kay pagpa-deliver na sa dana dire labing nagmaliit kung mananomig pangaon nya mo pay pag-abot or ma-advance sad kaayo hunit na sad kay panit, kami na lay order tag 15,000 kada litson. So nanginhanglan tag labing minus 5 ka litson. So first come first serve, litson challenge. Gikan karon anton Sabado ha, ako to lang Bernis kay mag-order pa man may ha. So ingna lang pader para litson na 15,000 na masay uban mo installment yun pader, pwede partial na katunga ras litson ato ani Roy Mada, pero okay ra gyapon, okay nyo partial basta para intended na litson. Saom na natong litson ato og daghan kayo makaabot sa atong equivalent sa pack meals, ato na siyang idungan og hatag. Og tan-aw nato ang tao sobra kaayo ang atong pack meals nga giandam dili paigo, ato nang i-support, di ba? Kana nala atong ipanghatag parisan nato unsa kade iparis, dili natong pack meals nga gi-order nato. Ang importante makakaon ang tanan nya. Kutob sa litson nga inyong i-donate ato ginang ipakaon, apil na to mga high blood atong pakanon. Total di man sana sila mamatay tingali anang gabion na malingaw ra man na sila. Nya do na gyapon mo'y healing joy of Santo Niño. Nya sa ato sang SBF dag, di dako-dako na sa doy. 9,380 na kaslots ang atong halin, na pay 50,682 kaslots nga available. 500 pesos per slot. Pakpakan gyapon nato ang namalit sa atong mga slots. Yes, naanay familiarity, pero ang importante naatay renewal, especially sa atong relasyon sa Ginoo o relasyon sa usag-usa. Sa atong nasod karon, medyo naay crack sa relationship sa atong mga idols, sa atong mga models unta sa pangagamhanan. Iampo nato nga mag-renew unta sila sa ilang friendship, mo renew sila sa ilang commitment to the Filipino people, not to their own principles. Sa kalibutan, naasay na nag-away karong mga leaders nga kaniadto suod na sila, naghigugmaay na sila, karon nag-away na. Iampo sab natong naa untay renewal, dili unta musaka ang ilang garbo tungod lang kay familiar na kay sila sa ilang gahom, anad na kay sila sa ilang authority, nahimo na silang wa nay Ginoo. Ang atong modelo, si Santo Niño, bata nga gamhanan, hari sa tanan, pero maluluyon kay batubalani man sa gugma. Manindog ta.